we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Happy Monday morning mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa ito mga kapuso diya sa Iligan City ug tubod sa Lanao del Norte Province. Partner, mayong buntag diha. Naku, Say, okay kaayo ko this morning. Hilabi na makauban na sab nato ang atong mga suking viewers. Hilabi na din ha sa Tagum City ug Panabo City sa Davao del Norte. Tama ka diya, Resi, kay matag alas 8 sa buntag. Dala nato ang kalingawan ug inspirasyon. And Say, speaking of kalingawan, nako, viral karon sa social media ang video sa usa ka Dabawenyo tungod kay kalingawan online ang iyahang content nga The Marites. Kung unsa ka na atong sayron unya. Well, Attorney Resi, laing istorya nga puno og inspirasyon ang atong i-feature this morning. Sayron ta ang pagpaningkamot sa usa ka PWD nga si Janry Fortorion. Ug Say, usa na sab ka Mindanaoan artist ang atong makauban. Atong ilailahon og sayron ang iyang mga obra. Mga kapuso, atong makauban this morning ang usa ka Dabawenyo content creator kang nagpaluyo sa sikat nga tingog sa viral video nga The Marites. Atong makauban karong buntaga si Samuel o mas iladong si Samboy. Good morning, Sir Samuel, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Maing buntag, thank you Kai for having me here at Home GMA Regional TV, no. And okay kaayo. Barely hanging on, charot. Sir, classic-classing mga storya sa videos ang among nakita sa imong mga kipang buhat. Pwede ba namo mahibalaan how did this all start? O kano sa pwede mo na-discover nga aduna day kay potential or talent ani ng mga butang? Actually, Ma'am Resi, nag-start siya kanang last year. Kanang sa start yun sa lockdown, sa pandemic kay work out of boredom lang yun siya, no? Kay syempre pag walay lingaw ang tao, dagan kay kabuang na mahunang-hunaan. So ako lang murag kanang what I thought at that time kay kanang wala bitaw ko mawala porque ulaw ana-ana. And actually bata pa lang ko naga-perform gid me. And my dad is actually kanang theater director akong papa and choreographer siya. So medyo na dili man noon maingon nga how, pero medyo nahasa pud sa kanang mag-perform in front of an audience. So medyo baga-ish ug naong. So na murag nadala na pud pagkadako ana. So kato na nahuna-unaan lang nako na mag-post one time, no. Then dagan kayo nindot na feedbacks, and kato na naengganyo ko na magbuhat og more kay I really enjoyed making videos. Kabahin sa mga videos nga imuhang na producer, asa man ka nakakuha og ideya ani or unsa pud ang imuhang inspirasyon about ani? The Marites, nature's CCTV camera, commonly known as Gismose, Maimantayan, and Amige ni Mema, with its scientific name, Gismosis maritanensis. Marites is of great eyesight, with eyes that can see up to 100 meters in the right eye alone. Ano lang gid siya, Ma'am Res, kanang everyday lifestyle lang gyud siya. Kanang it's either makita nako siya, ma-observe nako siya sa common Filipino, sa common Dabawenyo, and then ginahimuan nako og script, then i-post nako siya.
then daghan kay makarelate because halos kita tanan as Davaoenos, as Filipinos in general kay makarelate yun. Daghan gyud tag mga makarelate nga pag mag-post og video kana mag-feedback tayo, masulod siya sa algorithm sa Facebook, mag-comment tayo na karelate ko ani in ani pod. So mo kanang na nakahuna-una ko og medyo daghan pod na script na contents na same ra og tema, which is life, kinabuhi sa mga Pinoy in general. Sir, how was your life before o karon nga usa na gyud ka sa mga ginatingala sa social media? Look at that big fat Siguro ang difference lang, Ma'am Res, sa karon ako na life compared tong wala ko nag-post is karon is mas naging happy ko, mas naging fulfilled ko. Marag ka na ganing na ay sense of achievement na halan ninduta aning na kay ma-achieve, and at the same time na ay mga tao na naga-suporta sa imuha, na tao na mga naga-nindot kayo feedback sa imong videos na ug kanang feeling na kanang sense of fulfillment of helping other people through the videos, na kanang makalipay siya, na nakapalipay ka og tao, kanang their smiles also make me smile, ana. Yes, sir. Isa gyud mi sa mga imong gilingaw tungod sa imong mga videos. Well, anyway, sir, unsa pud ang imong message of inspiration sa tanan natong mga nagatan-aw karon, hilabi natong mga nag-start pa pud sa ilahang mga career? Sa mga gusto mag-start sa ilang career, no, as vloggers, as content creators, as filmmakers, actors, actresses, no, what I would like to say is enjoy what you are doing. Do not be kanang stressed out, or do not be contained by other people's opinions, no, about you. Do not let other people dictate kung sa dapat ka or inani ka, as long as you have the heart and as long as wala kay gina-harm or gina-offend na mga tao, then I believe that you have every right to enjoy what you are doing. And kanang if feeling nimo na kanang gikapoy ka, or feeling nimo kanang ginabuhat lang nimo ang mag-create of content as routine na siya, dili na siya out of enjoyment, then you can always take a break and then find inspiration, find what you really love doing. Kana siya ako ang message. And thank you sa pag-support. At syempre, dili na namo di palampason nga higayon, sir. Pwede ba mi makapasample naman sa imuha o kanang mala English na broadcaster na tingog? At home at GMA Regional TV. Right now, I am standing. No, actually, I'm sitting. And I'm talking to another person on the screen with lots and lots of questions that I'm really finding hard to answer because I'm really under pressure. Wow, daghan kayong salamat, Sir Samuel, padayon sa paghatag og good vibes sa katawhan ug syempre sa pag-uban kanamo diri sa At Home with GMA Regional TV. Amping pirmi. Thank you po, Ma'am Resi, for having me here at Home GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, sabay tang ma-inspire sa storya sa kinabuhi sa atong makauban karong buntaga. Sang litaliwala sa iyang kapansanan, wala kini nahimong babag aron makadiskarte sa kinabuhi. Atong makauban si Janry Fortorion, gikan sa Iligan City. Janry, mayong buntag kanimo, sir, og welcome dinhi sa At Home GMA Regional TV. Kamusta ka? Okay lang ko. Okay, may buntag po, sir. Okay lang kay Midri, sir. Maayo, Sir Janry, kay anaa ka sa mahayong kahimtang. Pero sir, unang-una, give us a little background sa imuhang kinabuhi ug paunsa ka ba nahimong PWD? Kanang since when I was 14 years old, kanang na aksidente ko dito sa sa Maynila, naigo ko sa bako. Katong iyang pangkalot bitaw, katong bakit man guri tawag ana. Ang bakit mo to, pag tuyok sa bako, naigo niya akong left arm.
Then pag bunal na ako, na bounce ko morning na patulpod ni kay nakuan ko sa poste. Pan sir, kanang nangita pa kog tabang ato sir kay wa man ko gitabangan sa operator sa bako. Ako pa ning gibit-bit niya akong nakuan nga kamot, nidagan ko. Then nay nagkusang loob nga driver sa dump truck mangguro to. Naluoy pud sa akong kahimtang kay wa man ko gitabangan sa driver sa bako. Pasagdan ra ko. Dugay po ko sa ospital. Nawata na gani ko paglaong kay ang mga kuan po kay binilag namatay na ko kay na-aksidente ko alauna sa udto. Dahil naoperahan ko murag to sa kadlawon. Pero katong pag-adjust ko gioperahan nakamata pa man ko. Naadyo ko ihangyo sa mga doktor nga binlan ko balag tulura katudlo kay para makasulat ko, makatiwas ko eskwela. Mao gyud na akong gihangyo sa doktor. Diyang naitabo ang aksidente, Sir Janry, kamusta sa baka ni atong tungura? Labi na, katong ga-recover ka, sir. One sir, kanang dugay pud kay nako ni nadawat jud mula almost 2 years ko nagkulong. Wala ko mawala ko magpakita sa mga tao. Then sige ra kog jacket. Pero niabot ang time nga murag naay naghumong sa kuha nga ug mag-ingon ana ra ka permi, wala kay maabtan. Diha ra ka permi magkulong ra ka wa kay maabtan sa imong kinabuhi. Unang murag gisulod sa akong utok, hala oo no, maging ani ko permi magulaw-ulaw. Wala ako'y mapadulngan mo nang ato nga time gidawat na nako kung unsa ko kay dili naman mapabalik ang mga panghitabo. Sir Janry, gawa sa imong pagka-PWD og mga naagian, wala kini nakababag sa imuha ug makabilib ang imuhang dedikasyon sa kinabuhi. Pero sir, unsa-unsa na ba ng mga trabaho ang imuhang naagian human sa aksidente? Daghan kong diskarte sir uy. Kay nagkuhan ko sir kanang sa una ako yung main jud nga pangita kay mag-layout artist printing about sa printing then abot sa pandemic nawala naman kay wala na ba klase then akong trabaho is magbuhat og ID, magbuhat og mga lanyard. Karon sa pagkakaron balot jud akong kuan, balot vendor, balot jud akong panginabuhi mamalot. Usa sa gikabiliban sa imuha karon Sir Janry ang pagpamaligya nimo og balot. Unsa ba ang imuhang diskarte ni ana? Sa tinuod lang lami biya jud akong balot sir, wa jud bus charge jud sir kay dili man pareha man lasa tanang balot pero suka ra jud sir. Mo na magbalik-balik sila. Saon magbike ko masaka nang mag-deliver ko magbike sahay na magplastar ako dito sa akong plastaranan nag-abang ko pisto sir baka nang matagab suga ra gud akong bariyan. Pero actually daghan yung magpa-deliver bike ra akong gamit taon sir. Grabe no nga bisan pa man PWD ka Sir Janry, grabe gyapon ang imuhang diskarte sa kinabuhi. Pero sir, kinsa ba ka gakuha og inspirasyon o kusog nimo sa kinabuhi nga naning kamot manggayud ka? Kuan sa akong anak yun sir, makita na ko akong anak sir gabi. Wala ta nang kahago na akong nabatian sir. Magtan-aw manggugol sa akong kaugmaon sir. Dili ko maning kamot sir, dili ko makabuhi ug dili ko makahatag sa kinahanglan sa akong anak, sa akong asawa. Mo nang kuan jud kanang sila jud akong gikuag kusog nga makahalin jud ko kinahanglan kog mahalinan karong adlaw, kinahanglan mahurot akong baligya para pag-uli na ako. Nakoy madala gatas, madala diaper, bugas, mo jud na sir. Dagan ang mibilib sa imong diskarte Sir Janry tungod man nga taliwala sa imong kalisod nga ginaagian karon aduna gyapon kay diskarte sa imong kinabuhi. Karon sir, aduna ka bay mensahe ngadto sa mga gasuporta kanimo? Kuan kanang sa mga taong nagtabang sa ko, sa mga nagsuporta sa ko, daghan jud kaayong salamat kay bisan tuod nga wala pa kayo kuno na ilan, mapamuka kuan jud sa kuha kung unsa kong pagkatao, inyo jud kong gisuportaan kay tungod nakita ninyo akong pagpaningkamot bisan tuod na ako'y kakulangan sa akong panlawas pero para sa pananaw sa uban kuan kanang kumpleto ko kay kaya man ako motindog sa kung kaugalingong mga team pagpaningkamot sa mga sama na ako nga PWD diha kanang ayaw lang mo pawala og paglaom kay kita tanan naman jud moabot nga challenges, struggle, ato ra na ma-overcome kay kauban sa Ginoo magampo lang ta nga kauban ng Ginoo nga ma-overcome nato tanang struggle ug challenges. Dagan kay salamat Sir Janry sa pag-share sa imong storya dinhi sa At Home GMA Regional TV. Panghinaot namo nga magpadayon ang mga panalangin
ngay mong madawatan sa umaabot amping kanunay. Salamat kayo sir, God bless sa natong tanan. Laban lang ta sa kinabuhi adya. Mga kapuso, chillax lang mo kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, this morning, let's talk about art. Kauban ng Mindanao young artist niya si Jester Owani. Good morning, Jester, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you? Salamat, Ma'am Resi, sa paghatag sa higayon na i-interview karon. Okay lang ko karon nang bago lang ko na vaccinate, no. So ika na tong panahon nga nag-pandemic, nagsugod daghan bugo na agihan nga problema. So karon padayon gihapon sa progress sa paghimo og mga mga butang mga art. Sir Jester, atong hisgutan kining imong mga works of art. How did it all start, sir? Way back atong Ma'am Resi, itong naap ko sa elementary days, itong nagpuyo pa mi sa lunga og ang ako lang yung napansin ato kay gusto gyud ko mag-drawing, maghimo og mga kanang ginambold nga mga lapok or kanang manguliktag mga dulaan mga ana. So itong eskwela ko, naga-try ko og kanang apil-apil og mga competition kanang poster making. Mo po nang hingayon nga murag gusto gyud ako og kanang mo practice og art. Hantod high school. Hantod nag-college ko pero kato sa una gamay pa ko murag dili siya kaya kanang na ako'y tarit kanang gi-eskwelahan nga art school kanang hobby lang gud nga nagsugod ginitanan sa hobby lang. Karon sir, kay usa naman gid ka sa mga rising Mindanaoan artists, pero curious lang pud be, out of all the works that you've done, sir, which one is your favorite ug unsa pud ang storya likod ani? Katong gihimo nako ma'am tong 1904 World Exposition, katong naghimo ko kanang lingin na figure. Gikapin ako tong artwork ni Leonardo da Vinci nga katong Vitruvian Man, katong kung asa gigamit niya ang lawat sa tao sa pag-represent sa tanan measurement sa kalibutan. So pamaagi atong artwork, gikopyan ako to siya nga ang iyang composition gihimo nako sa kuang sculpture nga ang bahin sa history sa Pilipinas. So sa una tong naa ko sa art school, na ako'y nabasahan na article bahin sa mga native, mga nagpuyo sa Pilipinas, gidala sa Amerika para i-exhibit sila nga mura sila nasa zoo, na consider na ko nga nakaginahan ako kay ang story mo kay dili gikan sa kuha, gikan atong mga tao nga nakaranas og kanang kalisod. Thank you very much for sharing that to us, sir. No, and speaking of the challenges that went along with your journey as an artist, unsa bay particular difficulties you had to endure or challenges that you had to encounter? Sa tinuod lang ma'am, daghan jud kayo ma'am. Pinakauna gid ako na-encounter is kanang financially. Sa karon nakipuyo ra man ko sa akong mother. So mo to mga ang challenges gid is kanang unsaan ako pag pagmugna og trabaho nga consistent ko nga dili na ko mag-isip ani nga unsaan ako ning materials na kani, unsaan ako pagbayad ani sa kanang siyempre mo gamit ko kuryente kay nagahimo kog mga sculpture. So more on kanang technical support kay og kanang financially mo gina akong problem sa una. Alang kanimo sir, unsa ba ka importante ang art silabi na sa panahon karon sa pandemic? Importante kay siya ma'am kanang kay sukan nagsugod atong lockdown kay namo ko na sakripisyo nga mga event. So akong gihimo is nagbalik ko sa kanang commission. So mo tong nakasustain sa commission. So ang kanang kung ang importansya sa art para sa ko is dito na ako ginapagawa sa ko ang ma-frustrate maguna may mga butang nga maka-frustrate sa ko. So pamaagi ra ato dito na ako mabutang sa akong ginahimo mga sculpture nga gagmay. At the same time, ang katong ginahimo mapanguratahan pud ginako. So marag match made in heaven ni kayo nga naa kay problema pero ang imong ginahimo mo to makatabang sa imo. So importante gyud kay siya nga
nga magpadayon kay bahalag ang palibot nagkalisod. Napamangyap mo ko'y pangamot. Halagaan sa Ginoo, wala man po ko na natakdan sa COVID kay ingat. So moto na nakapadayon ko sa akong mga gusto himuon pamaagi ang art, visual art, ang paghimo sa sculpture. Ug syempre daghan kay tag mga young artists nga nananaw karon unsa pud ang imong mensahe alang kanila? Sa katong mga kuan ma'am, mga nagasugod, kung naamoy gipili nga field, ayon yung undang nga i-post inyong trabaho. Padayon lang, laban lang. Maintain your craft, maintain your creativity. Daghan kayong salamat Sir Jester sa paghatag sa imuhang panahon this morning. Amping kanunay. Salamat sad Ma'am Resi. Tayog mga kapuso ni Ani gayud og positibong feedback ang gibida sa Mindanaoan content creator nga si Samuel Lafuente o mas iladong si Samboy tungod sa iyahang video nga The Marites nga mala English broadcaster nga si David Attenborough. Samtang Resi makabilib gayud ang storya sa kinabuhi ni Janry Fortorion sa Iligan City. Sanglit bisan pa man sa iyahang apan sa lawas, wala niya kiniisipa ug naningkamot gayud siya. Hinungdan nga daghan ang nalipay ug na-inspire kaniya. Ug say na-amaze gayud kita sa mga obra sa Mindanaoan artist na si Jester Gomana Owani. Gani tambag pud niya sa mga aspiring artists nga sama niya nga padayon lang gyud og paghimo sa inyong mga obra tungod adunay tukmang oras alang sa tanan. Mga kapuso, na-inspired nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Dalai Lama nga the purpose of our lives is to be happy. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso. Stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.